Hi guys! Bagong adlaw tong tanan. Di ada desleksyon dia. Ay, isa. Dede kang vitamin. Salamat ka dus naghatag. Hindi nagtagan, no? Ay, isa. Abrihan lagi cook manggod ni be. Ay, Na. nang gani. Dilaw ang gani ta. Wa pa di ka katilaw. Dilaw. Na. Abri sa ret, sa ni ka ret. Kutsilyo. Tama nga na. Ako ba? Kaya ito mamitiri. Papictura sa ko daret. Basi na lang itong mga bonuses. Mana? Salamat sa ice cream. Kope. Di ka nay? Mana? Oo, ang kagana. Ang kuwan na ba na? Ara pa ng panghinlo kay abi ko bagmusud. Pero halang mo man. Pinabali. Na! Wa na, napungag na. Kutsilyo sila ni Jeron. Ang guling. Lamat Abi, na rin. Grasya. Kasi mo ka na rin. Siguro na naman. Hali sa natin mag-picture sa kuret. One love kay dito na Ang dakot Sara og kan ba kutsilyo. Ay, paano ito lang, Paris? Anja be, nalingaw ba ka be? Nang swimming pool mo Nay, siguro na na. ka nay. Para ka nang sarap ka patimutimo ba dito da mong gida. Maato nang pagkatimuah kay nadada ni. Ni mga timutimo sa isa ka. Salamat sa grasya da nagkanag vitamin. Salamat. Vitamin selective. Na ako gani ka. Salamat be. Nay. Napag ko noy cash 2,000. Ambi sa to nay paliog nay. Nay mag-picture ko nay. Sama kelas na, ito tinaan so. Sumangin na rin tao. Ya. Ato ang kuluro be. Matusok na niya. Ay, tuntang. Dapat pizza Pizza na eh? Diin man ka nagikan. Doon na maghapo pero ano na init pa. Gapon be? Kaping. Ingat ka gapon. Mating no? Napagpakilignin. Yes, to. Na may panang lailitos. Oh, napa? Na may kay panganan na eh. Dang tiri. Di mo kaya grasya Turta. Napipam. Ang sabi na. Matagbi. Napagpang da pa ito, nagpapati. Uy! Nasa? Ano yan, iba sa taas? Kasi alian ice cream na eh. Tagaan naman, katong kon. Kapsipon. Hindi tawag ko sa mangga ay. Dahil kuang kay ganyan. Padung na lagami. Ito. Ito pa rin, dito kanawa sila. Nanguli na sila. Dito kanawa. Yan na sila sa makay. Pagtukad na nga. May malin sila dito. Ha? Wow. Kinsa lang ito, inahagan niya eh. Kami rin tama to. Ah. Mali, pumutanan. Ang sila to aning ditso. Check. Anak tama dito. Sukloy. Nay oh, ano oh. Kanin chocolate. Kapura may tagaan sa tolo. Nang isa to be. Yung mo nang isa. Mag-picture siya ko ha. Ako nang isa. Kapura may nang isa. Balik si isa. Sila ha? Si Lexi ang sinanay. Puti dumi. Hindi, ayan na rin. Grabe, tablis na. Hindi, be. Lingaw ba ka? Tablis naman. Mga andito guys. Hala eh, katong. Di mo. Hindi mo doon ang Ma! Palabi. Si. Halaw ito tutupros ni. Notbite ko, uy. Na. Kauyab na bitik ka rito. Pwede mo ka na steam. Nga pa makadaghandag to. Oh, ibaso na naman dyan mo ba? Aram ni mo usik-usik. Ayan, Ikaw. Imunay na, imunay. Pakulot magkakaugma. Ma, ano pa dalit, Papa? Ano, binigyan niya na ganun. Ako di ay. Nay, ako di ay. Kasi ang di ka matog si Botew. Ma.
Ginoo kuha mo kay pahuway. Init na ba na Hindi ko bukat sa nagkaan ko na niinit. Ah. Adagad pag kanino sa... At si Tikong. Dito siya, buta na. Ni-reply na ba ni mo? Ha? Ni-reply ni Kaya mo. naman. Kulaw. Muna ija ha? Pero kung naman kasi pa na may na... Hindi kasi na may mga banog ba? Kurang. Ginoo. Di na ka magka... Dis ate Ali pawa ang ate Ilin. Hindi. Kaya bata, mag-utro na ko ng food. Pero kaya utro na nito bata. Kasi sunod. Natugin nga ti ali gabi inay. Hindi mo ito sa... Magkatugin mo ito, paspuntahan ka, niyamita po ka. Mumuli lagi ko. Naman po ka. Kaya ito po maito. Kasi alihan ang leksi ko mo, kung sumisubisa ani. O karon pag Ay, sa. daan. Bawas ate Ali kaya di ko buhay ang ate Ilin na. Dahil hilak siya. Hilak mo nito kung tawag. Hindi ako alihan ah. Kauliin mo gud siya, magpapuli na. Di ba nay? Yo di. Magabi eh. Di man sa... Di man lang gabi. Doon sa niya mo pagkadi. Balik gini ng kasi kamangawan. Manto na ito. Paktay nga. Siya kay si Pulmi gapon. Si Pulmi siningan nga. Di ko makumpensa ang alihan na ato-ato ko kauban. Madod mo ng mga bata. Yan ay daghang grasya ra pud guys. Toblerone. Salamat sa naghatag da. Gikanig Las Vegas. Ipilit sa rep be. Handumanan sa usa ka awit. Haras dodo is kubal na. Nadadyo na po to. Arang humutag kuan. Arang humutag ka dab. Sabon. Ahor isa. Siya yung dahil ng chocolate, anong bayan-bayanan, katagapis. Agkang nanay, bahin-bahinan guys. Nga ni dyan may mga kadawat pig mga chocolate guys. Bahin-bahinan karong di manggibog no. Ay, mo naman dyan yung mga kalipay daanis. Buhol. Nga kadawat pig chocolate nga gikan siya. Laing nasod. Kasi gunting yung sik. Gundi ko na ba eh. Ya, kamay. Sina isda. Sa tumita na si Tini. Sa. Ha? Pantat dito. Di ko Dahil, di ko. Dahil daghang chocolate, gikan ni sa... Dahil daghang chocolate, gikan ni sa Las Vegas. Bahin-bahinan, kaya di magibugno. Kani, guntingan na kay bahinan si Purome. Hey, kok sila ka. Purome liksi. Unsa man? Yara. Chocolate. Oh. Isa rin, kuan. Isa, 2, Tulo. 3, unsa pud kay ngari. Dahil na sa Pulmi. Kamatapos Unsa. na siya. Sa pitagalain. Si Aisha. Ay. Duha kalingin aho. Unda, duha pa din kalingin. Kay silip-silip ako. Ngari na. Ila iyo Awan na. na. Murupul na. Wari ka kakano to be. Wa. Hala mo ron tayo pagkakanta dito. Ito ang gilaran din. Ato mo guni. Kani, hindi ko nun ipatimo day gay kaninin jo. Yung gidada ni Majo ni pagkatimuan ay no. Inaapil tas ilang pagkatimo-timo nay. Huwag man ra. Sunas bag ni Lexi. Ikaw man din natimo. Na. Galing na pa rito si mong bagbi. Mana? Wala? Kapain. Aho ni, kadudo, kananay, katatay. Kan apo to tatay. Ano na po, ganun ka ang screen. At ako isa na na. Aho na ning silupin kay humot ni. Ang bibig, pagkat amo sa lasong may ganyan na po. Sidla ni nagkuan. Lisensya. Ang si Karun man. Mutis ko. Bas ang mga tugalin siya nay. Hindi ko mo lagi. Hani man di mong plano nay, magpakulot, magtugalin siya. Diyo, hawi pa buho. Asi ayan na. Yung may bahay ni ayan na. Usarag kalya na kay ngano. Ay, tiyo. Maglisid ta, magtiro-tirok pod. Pero kanya na ba, ganda yung kanya na ahol ko. Yan eh. Tingin. Taas. Ha? Taas. Ang taas, andyan na ng taas, ug makaon na ng taas. Taguan na din na kayo. Nagkaon pag-ice cream Ito karon. nga. Ito nga ba? Tulad daw na. May bibig nga mo, be. Ang sarap. Huwag makan sabon. Ang sabon. Karara. Simot. Baho pang sabon re. Mot. Baho. Na may sulat ng silipin. Humingaw po ka na be. Magunting be.
Parang natang peanut kisses na yun. Oh, mani nay. This is not good for your body. Because money is not gas. Peanut kisses. Mago ka, busog ka. Ang mga pangkaratos na ang mga yan na pa yung Lipton. Na Lipton tea. Kape. Dati kape o kusingin. Ang Ito naman asukar. Masukar din eh. May mais. Maot lagi panahon na ko ang bagyo. Hindi ko siya po. Sa Mindanao. Doon na. Buto-buto na pagsilingan. Masukar din eh. Masukar. Ang tawag ko. Hindi, kape ni. Kini. Ha? Baso dalawa. Hindi man. Lami lagi pa iskrik. Lami bagyo ko. Magunting mo. Kape Sorry. Kape mate man yan eh. Hala, mahal. Wala ko na nga ni Las Vegas. Las Vegas, Nevada. Nandiyan dapat yung mga Haan na kawin motor. Ano man ang Lipton? Kape. tina. Oh. Tsa na, tsa. Ano rin? Paano rin tag? Dapat sa beauty. Sa atin dulo, kasi ginag-cellphone. Ganda ito mo ah. Wow. Ang tangad na eh. Mga itong ang gitan makakapon. Dapat kuan. Dapat Victoria's Secret nga pahumot. Ano? Ja dapat lotion arong ma humot ko naglabay. Arong inigkilab na atos. Sa. Sa. Arong inigkilab na sa merkado. Arong inig Kasungit na. sa. Arong inig labay na sa merkado mo pahit ko buwad humot ka adyo ko. Dapat mga sabon. Sabon, pang patangtang sa daw. Salamat Ate Marupi. Ano, sabi ko na ako sa kasada. Ewan ko Wardening na og. Wa, kaya naman sleep food. Daghan sila be. Pakilaw ko ito man. Wala, sige. Tagyan mo ka. Ay! Mubalik ka pa sa nagloon. Kamu rin gihatag. Grabe sosyal. Ngayon Yan. po. Tulit mo. Gikan sa Las Vegas, Nevada. Dila pa ko souvenir na